Ang tema tingali sa atong pamalandong karon, kanibang pagpili sa Ginoo nato or plano sa Ginoo alang kanato sugod pa gyud sa tiyan sa atong inahan. Matod pa sa unang pagbasa, ingos propeta Isaías, "Sa diha pa kos tiyan sa akong inahan, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa tanang nawala nga mga katawhan sa Israel." Kinsa may gipasabot ana niya? Kasi kay panagna man eh, panagna. Kinsa may gipasabot ani nga sa diha pa kos tiyan sa akong inahan, gipili na kong daan aron pagtigom sa tanang katawhan nga nagkatibulaag? Kinsa man? Si Jesus. So mao to, iyang gitigom ang tanang katawhan, nya tanan man katawhan, di naapil niyag tigom ang mga buangon. Og didto naabot si Judas. Ana nya, nahibaw ba si Jesus nga kawatan si Judas, guwat sinanggo, bakakon? Nahibaw siya wa? Nganong iya man tong gihimong tigkupot sa ilang kwarta? Nakawatan man tong dako. Ha? Kamo din eh, naay mga negosyo. Kinsay gihimuon ninyong cashier? Kanang kawatan o kanang buotan? O, di mo liwat ni Kristo. So sa ato pa di ay, si Kristo, aron matigom niya ang tanang katawhan nga nagkatibulaag, iyang gihigugma ang buotan o ang mga buangon. Ambot sa iyang 12 ka apostoles, duna ba kay mapili ato nga buotan? Sa inyong paminaw na? Kinsa man? Si San Pedro nga miingon, "Andam man kong magpakamatay para nimo, Lord." Naging na din Kristo, "Ha? Andam gyud ka? Di pa gani mo tuktugaok ang manok ugmas kadlawon." Kay gabii man sila istorya anis katapusang panihapon. "Di pa mo tuktugaok ang manok karong kadlawon, ilimod na ko nimo sa katulo." Ug nahitabo gyud. Ana. Kani karong nanimba din eh. Na kay mapili ani. Nay mapili ani ka? Apil na ning nagwali? Sa inyong paminaw? Oh, why siguro eh. Ambot ka nang naminaw na toros mga online na tong misa, naabasag kay mapili nila. Kisa may pinili, kana bang andam sad mo tigom sa nagkatibulaag nga katawhan? Kana bang musunod sa kinaiya ni Jesus nga iyang tigumon ang tanang katawhan, dili patibulaagon? Nya kanus-a man magkatibulaag kundi na ta mahigugma sa matag tao? Ato nang butangan og mga titulo: kawatan ni, way labot; bakako ni, way labot; hingabitay ni, buwagana ananaa kaning niya, sugarol, ayaw na kani; palahubog, ayaw na siya kani; sige manig misa, okay na siya; gipamabdusan man imong pag-umangkon siya, ah, animal na. Oh, ana. Oh, ana ba eh, kani minister ni, okay ni; kusog man mo taya sa swertres siya, awa na na taktaka na ana. Ah, kani lektor ni, ah, kani buotan ni, sa kusog man man libak isa, ah, kuha ana. Amot kasi mapili ka nato ron. Unsa may gusto ni Kristo? Nga ang mga buangon, generally speaking, the entire humanity, mga buangon, mga makasasala, mga bakakon, mga hadlukan, mga ambisyoso, nga unta makonverter. Makonvert ba? Ug tuod gyud, kadtong 12 niya ka apostoles, si Judas ra gyud ang nawala. Mo nang gihimo sa nanyang example tingali, kung duna kay usa ka karnero, ang sa to? Usa ka gatos ka karnero, mawala ang usa, pangita gyud. Ah, mo na, iya gitong gipangita si Judas. Giunsa man niya pagpakita nga iya gyung gipangita si Judas aron mabalik gyud sa panon? Siya gyud mismo mo'y mituslob sa pan. Nga iyang gihatag ni Judas. Unsa man ang aksyon, kana bang ang pagkaon sa usa ka tawo, ikaw mo'y mutunol niya. Unsa man ang nga aksyon? Mao nay gitawag gyud og grabe nga paghigugma. Kana bitang inyong mga anak, hungitan mo na ninyo, no? O hungitan ay basta gihigugma, pero wa gani i-abort. I-abort patyon. Pero og higugma na nimo, hungitan gid na nimo. Kana ding mga manag-uyab, magkuyog. Oh, di ba? Palit sila og french fries, ang motuslob sa french fries dito niya ihungit niya. Eat na. Nya pahid-pahiran pag tissue dire. Eh, istoryahe. Pero mao gini ekspresyon sa gugma. Kana bang pagkaon ba? Imo ihatag. Pero si Judas, kay Judas man kaayo, gisudlan siya wa, kay dispose naman siya. Dugay naman siyang gaplano nga ako ning ibaligya si Jesus, wan agyod siya matandog sa gugma ni Jesus. Di ba? Usahay, no? Diha bitaw ko'y gikaunsilan nga usa ka bana. Bana ba? Hilak in taon ang bana kay iyang nadiskubrihan ang iyang asawa nangabit. 17 years na sila sa ilang 17 or 20 years sa ilang kaminyoon, nangabit niya ang bana. Purtigyong buotan na, basta naa lagi siya sa balay, di gud kuno hapit mabasa ang tudlo sa iyang asawa kay siya gi mo trabaho tanan nga kay pinangga gi kay niyang asawa. Sa dihang akong gipangutana ang asawa kay counseling man mi, ingon ko nga, "Nganong gibuhat man ni nimo day nga purti man di ang buotana ni imong bana?" Ingon na siya, "Ada pader, napulaan ako ng iyang kabuutan." Ah, buangon sa kayong animala tong asawaha to. Naa sa day uban, no, mapulas kabuutan. Mao sa tingin to Judas, napulaan sa kabuutan ni Jesus ngadto niya, nangita og yawa-yawa. Pero sa tinud-anay, tungod gyud sa iyang pagkaadik sa kwarta. Kini bang kwarta ba? Kung mao na gali ni ato ganing sentro sa atong gugma, wa gi lami ang Ginoo. Wa gi lami. Og sentro ba nato ang kwarta ba? Karon lang bitaw, ako lang ning isulti sa atong experience sa Western Union. Giblock na gyud ko. Kay classified na ko as one of the kanang gidudahan nila nga tao ba? Tingali scammer or kung sa padiha. Gitawagan jud ko sa ilang didto sa ilang usas ilang mga agents ba ka to or didto gikan gyud sa US. Hapit may mo 20 minutes og istorya kay iya kong gi-investigate og maayo nganong gasigi kog dawat aning mga kwarta from all over the world. Akong gi-explain, pahuwaton pa kog 5 minutes nga gasigi ra kog anas telepono. Sakit na kog akong dunggan, init na kaing cellphone nya. After 5 minutes na nasa ilaing pangutana, "Can you please wait for 5 minutes?" Huwat ta ko. Pag end ra di ay, giingnan ra ko, "Sorry, after evaluating all the data you provide to us, you cannot, you are not qualified anymore to avail our services." Gibutangan pa jud kog message, "You are not qualified. Sorry, you are not qualified to avail anymore our services." Kana bang mo claim kog kwarta nga kas use Western Union? Aw, ana man ang kalibutan, magduda man gid na. Ato na lang sang dawaton. Ako ra man sa gina, "Okay, I understand your system, I understand your standard operating procedure. So thank you very much." Ana lasag ko. Nakauna ingana lay ko nako, tan-aw tingali ani nila gyud kana ganing gigamit lagi anak kong kwartas bulsa. Aw, usahay magamit sa ginagmay. Na ginagmay ra masagod. Ani ama din nakita man ninyo atong projects dinhi, di ba? Oy, tapay atong opisina eh. Strikta kay ng atong treasurer. Ako umdang igagaw. Sus, Pangitaan gyud ko, "Pader, asa ang resibo ani?" Nako, ngano man sa masuko ang atong kuan oy, finance officer. Sa ko ngan sa kana Brad Loloy ba? Suken suko. Nako, unsa gud sa pangitaon ra ba gina pirmahe palihog, pader, pirmahe. Nako, wa ra ba ko kapangayog resibo? Ah, pirmahe lang ni pader og approve kay pangitaan jud ko ani Brad Loloy. Nako. Ano sa na Brad Loloy, mga apil-apil sa na dinhi. Pero pasalamat kay taning atong finance kuan committee, hasta sa atong auditor, ilagi ng audito ng atong gipang transact dinhi. Paglaban nga kita mahimong mahigugmaon sa parokya, dili sa kwarta. Og salamat sa ato mga benefactors, donors, sponsors, unsa may title ninyo nga nanghatag dinhi all over the world, nga magsigi pa ganig ingon, "Father, ayaw gyud kog isulti ha, ayaw lang gyud isulti, Father, kay mauwaw ko." Nakasabot nga naa ta dinhi naghimo ani. Salamat. Mao na ni sila ang mga na-converter. Kana bang kamao na kang musalig sa tao, dili na ka magsigig ihap sa kwarta, unya magsige na kag tan-aw sa value sa kwarta, dili na sa value sa tao. Mao naman ay lisod kaayo. Mao na gibuhat ni Kristo, gihurot ni Judas og gasto ilang kwarta, kawat-kawaton pa niya, pasangil lang niya nga gihatag sa mga kabos, kuno. Nya nahurot ilang kwarta, gibaligya na gyud noon si Jesus. Si Jesus na iyang gibaligya, nahalin ra ba? Manindog na ta.